Ayaw kaya. Palagi na pa. Ha? Palagi. Muna na, o paano nagsugod na, nag-live na ta. Palagi na yun aw. Ba't ko pa man? Wala pa na. Tatao na ron. Ana, 1. Wala. Paspat na ron, tataon. Kana ito na. Nine. Seven. Hello! Mabungahong kagabhion live na mga kaigsuonan. Shout out Will Change. First viewers nga akong nakitaan. Ako sa share akong live igsuon. So before ta mga tulog mamalandong tas pulong sa Ginoo, please share our live tonight. Indot ni igsuon kay mao ni makahatag og kalinaw, kalipay, giya kalanon sa tong kalag pulong sa Ginoo. Mao ni nindot imarites igsoon karong kagabion. Dili ang mga sayop sa ubang tao. Sige atong share. Ako sa ni share mga igsoon. Kumusta na mo mga igsoon? Sa kanunay wajud mo gibuwag na ako sa mga pag-ampo, labi na mga OFW diha. Good evening sa Sister Ophelia Minosa Santiago. Thank you for watching it on. Again, mag-share ako. Mayang gabi, sir. Brad Sir Roger Bergonzado, a good friend of mine, police officer. Ako sa i-check mga igsuon kung naka-share na ba ta. Alright. Praise the Lord. Nahuman ako share mga igsoon kamo diha. So sa kadakong pribilehiyo na pod mga igsoon nga gihatag sa Ginoo nga maka-share na pod ko karon sa pulong sa Ginoo pinagi sa atong live and makadungog na sa ta mga igsoon. Nindot kay Ginoo nang before ta mga tulog ba. Mamalandong ta sa pulong sa Ginoo sayang kaayo. Praise the Lord. Ay, praise God. Kumusta no? Shout out na to ang 236,000 followers of Mabungahong Kristohanon sa tong original page and then 65,000 followers sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Salamat sa kanunay suporta ug pag-atang sa atong mga videos and live mga igsoon. And then akong shout out tanang mga subscribers ani nga page sa duha nay uban nga duha jud sila yung subscribe sa original page na to og sa Mabungahong Kristohanon 2.0. Thank you kayo no, wala jud ko naghagad ninyo nga mo subscribe kay kabalo ko nga naa siya bayad no. Dili pareha sa YouTube channel nga ako jud mong gi-encourage kay prayer siya no. So sa wala pa day naka
subscribe sa itong YouTube channel na ang link sa caption na nga live mga igsoon. Unya, after ani nga live na to, akuan ni siyang i-download, unya akong i-upload dito kay in 30 days, mawala raning live na to. Sayang kayong mensahe mga igsoon. Amen? So again, shoutout na ko ng mga subscribers, new followers, welcome kay mo nga page. This is for the glory of the Lord, and walay debate diri, walay nagpataas diri og relihiyon, no? Wala ta mag-isa diri og mga denomination or pundok, but we lift up only the name of Jesus Christ. And then shout out na ko tanang mga OFW dabi sa lain-laing kanasuran, mga naka-permanent residents, mga seaman, mga seafarer, shout out. O ako sang gi-shout out ang tanang mga brad nako sa Alpha Kaparoy, pataas na tungalan sa Ginoo mga brad. No, kay wala joy lunglib may tabo kung ang Ginoo di nato iisa. And of course, shout out nako ang Cebu City Jail kanunay gina ang Maximum 4, shout out nila Brad Aris, Brad Kinit, dia RDC 123, shout out. Si Brad Ibang, shout out Brad Ayan, Mayor Ibang, Mayor Jao, si Brad Jao, shout out ninyong tanan. Okay, so maayong gabi Pastor James watching from Santa Rosa, Davao del Sur, Sister Liza Jassy Ando Daog. Okay. And anyway, shout out din ako ang Dawahon Islands sa Southern Leyte. Nanadyo ko diha karong Sabado and praying sa maayong panahon. Okay? Kay nasa manguban ako mga youth nga dili po daghan kay klase mangguna. Unya nasad ko yung mga disciple nga muuban mga igsoon. No? Again, shout outs tanang taga Dawahon Islands sa Southern Leyte na siya, no? Na ako diha karong Sabado sa church ni Pastor Marlon Cotamora. See you there. Mangaon ta diha pista na. Bitaw Thanksgiving mga igsoon. God bless Kin Jonard Villamor. God bless you more. And watching from Dumaguete City, sir. Bago ba juga Dumaguete ba? No? Shout out Brother Jimboy Tumbada. Anyway, shout out sa Pisigami family, Luzon, Visayas, and Mindanao. Praise the Lord. And tanang mga kapulisan, mga higala na ko, lain nga na destino nining Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao gyapon. Camp Osmeña, Cebu, sa Barracks, Tagbilaran City, shout out. Okay, nakoy dagang mga friends diha. Og sa among station diri sa Clarin, dito ko ganina mga igsoon, ning duaw ko sa mga inmates og dito istorya sa mga kapulisan nato, no? Shout out na mo mong hepe diri si Police Lieutenant Chief Amba. Praise the Lord. Praise God, Pastor. Thank you, Sister Perlita Lagreta Lungo. Og ako dahil gi-shout out akong kinakusgang maguwang charity dumano nagtanaw karon na sa Manila. Og ang iyang bana nga si Kuya Kinit og iyang anak nga kinakusgan akong pagumangkon si Christine. Okay? So, murag man na siguro kong shout out, no? Anyway, ang atong topic karong kagabion mga igsoon nindot kay ni. Mao nang ako mong gi-encourage nga i-share atong live or i-mention inyong mga friends and loved ones in the comment section. Katong naay mga na on duty karon nga naminaw, salamat kayo. Ang naka-Bluetooth speaker hala bumbahi dia paras kay mayaan sa Ginoo. Ang uban bitaw magdisco, magdahunog ang yuta. Kanina bang paras kay mayaan sa Ginoo. Anyway, nindot niya tong topic for tonight mga igsoon is may tungod ni sa usahay kanang kabalo na bitaw tas kamatuoran. Kristohano na ta mga anak tas Ginoo pero di ta matinud-anon, di ta ani sa Ginoo mao nang usahay kastiguhon ta niya, latuson ta or kana bitawng na siya'y itugot nga kalisdanan aron lang makakaton taon niya maghinulsol. Mao na tong topic karon igsoon. Amen. So before we start, murag nindot kay nga magampo ta kay sayo-sayo pa igsoon, no? Nindot ninda ko tag-agi. Come on, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, again for this blessed opportunity that you have given to us, Lord God, despite of our busy days, busy schedule every day, but still you encourage us tonight to meditate your word, Lord God. So Lord God, before mi mamati sa imong pulong palihog susiya mong kasing-kasing Ginoo kay kung maminaw kami karon Ginoo pero naagi hapon mi gitaguan nga dili maayo sa imong tubangan, posible nga dili makapenetrate ang imong pulong Ginoo. So Lord, dili mi gusto nga mausik ug masayang imong pulong. That is why I pray, Lord God, right now nga imong i-search among singkasing among unahuna among pagbati Ginoo.
Limpyuhi mi pinagi sa mong balaang dugo, Ginoo. Himoming takos, himoming angayan, tagay mi kasing-kasing madinawaton. Kasing-kasing nga willing mo accept og correction. Walay magpatigbabaw nga garbo kung dili magpaubos mi og mosunod kanimo. Kayang blessing, Ginoo, ang panalangin ang milagro na sa pagsunod. Dili pa igo ang mamati lamang niyo ipalabay sa pikas dunggan. So Lord, tagay mig masinugtanon nga kasing-kasing. Ug among gipangayo karon, Ginoo, ang kaalam nga langit nun nga gikan kanimo ug ang lamdag sa Espiritu Santo. Way lain nga among bugtong magtutudlo karon, Ginoo, ang Holy Spirit ra gyud. As we meditate your word tonight, I pray, Lord God, nga imong i-bless ang tanang viewers, tanang listeners. Bisan pa man sa maawayan ig tan-aw mag-replay, i-bless, Ginoo. Panalangini sila, and I pray, Lord, nga samtang mamati mi sa imong pulong, among mabati imong hikap, imong gahom, imong presensya, Lord God. Lord, ikaw lamang among giisa, wala mi nagpataas og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. It's all about you tonight, Lord God. Salamat daan sa kadaugan, Holy Spirit, this is your moment. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, Amahan, sa pangalan ni Jesus nga mayamong bugtong manluluwas. Amen. Praise the Lord. And this time we have 122 viewers. Sakto ba ko? And counting, okay? So again, mga igsoon, ang atong topic karong kagabion may tungod ni sa usahay ba na itugot sa Ginoo nga nay may tabo nga tungod bitaw kay di ta matinud-anon, kabalo na tas kamatuoran, pero nagpadayon lang kita, nagpatuyang ta sa kailibgon bitaw atong pagbati, no? Nagpatuyang ta pagbuhat og dili mayo atubangan sa Ginoo, no? Usahay itugot sa Ginoo nga naay pagkastigo. Lisod-lisuron ta, no? Mao ni atong isgutan karon igsoon. Unsay rason atong pasultiyon ng balaang kasulatan? Okay? Start na ta. Para dako tag-agi mga igsoon. Praise the Lord. Again, please share our live tonight. Ingon diri ang pulong sa Ginoo mga igsoon sa Jeremias 5:3. Jeremias 5:3 nagingon ang pulong sa Ginoo. Jeremias kapitulo 5 versikulo 3. Ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinud-anon. Okay. Gigastigo kamo niya apan wala lamang ninyo kini panumbalinga. Gilisod-lisod kamo niya pag-ayo apan nagdumili gyapon kamo sa pagkat-on. Gahi gayud kamo og ulo. Og nagdumili kamo pag hinulsol. Akong balikon mga igsoon. Jeremias kapitulo 5 bersikulo 3 ingon ang pulong sa Ginoo. Ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinud-anon, faithfulness, okay? Gikastigo kamo niya apan wala ninyo kini panumbalinga. Gilisod-lisod kamo niya pag-ayo apan nagdumili gyapon kamo pagkat-on. Gahi gayud kamo og ulo og nagdumili kamo pag hinulsol. Ang Dios magapanalangin sa balaang pulong. Nini kataknaa sa kagabion mga igsoon atong nadungog igsoon ang sinulat ni Propeta Jeremias. Usa ni siya ka dinihugang alagad sa Ginoo nga propeta. Dili siya false prophet. As in, tinuod siya nga sugo sa Ginoo. Okay? Naay word diri mga igsoon nga, gikastigo kamo niya. Apan wala lamang ninyo kini panumbalinga. Napoy pulong diri nga, gilisod-lisod kamo niya. Pag-ayo, pagyud. Apan nagdumili gyapon kamo sa pagkat-on. Gahi kayo mog ulo. Ug nagdumili kamo pag hinulsol. Ngano mang naamay gikastigo. Ngano mang gilisod-lisod. Okay? Sa Ginoo. Tungod sa una nga linya mauni, ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinud-anon. Meaning, tungod kay dili matinud-anon aning taknaa ang mga anak sa Ginoo. Amen. Ang katawhan sa Dios aning taknaa igsoon panahon na under the supervision of Prophet Jeremiah igsoon. Wala nagmatinud-anon sa Ginoo, no? Kay niingon ang first line, ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinud-anon. Why? Because God is so faithful. That is why God desires for His children to become faithful as well to Him. Gusto ang Ginoo nga mahimo tang matinud-anon nga anak sa Ginoo. Matinumanon, no? Matinud-anon. Meaning mga igsoon, kung kabalo na ta sa kamatuoran, kabalo na ta sa balaod sa Ginoo, kabalo na ta unsay gibawal sa Ginoo, kabalo na ta unsay mga butang nga karumal-dumal sa mga mata sa Ginoo,
dindili nato buhaton ato ng likayan mga igsoon. Mao ni gingon sa pulong sa Ginoo, ang mahinungdanon alang sa Ginoo mao ang pagkamatinud-anon. Amen. Gusto si Lord igsoon nga mahimo tang matinud-anon niya nga mga anak. Kay next line tanawa, kay kung dili ta mahimong, kung dili ta magmatinud-anon sa Ginoo, nay sunod nga linya, gikastigo kamo niya, no? Apon wala lamang ninyo kini panumbalinga. So mao na nga naay word nga kastigo, okay? Pero sahay mga igsoon, kita sa gahig ulo bisag gikastigo na ta kay natay nahimo nga sala, wa gyapon ta manumbaling, no? Ang purpose sa kastigo igsoon nga makaamgo ta, manumbaling ta ba? Ang kastigo igsoon, labi na kabalo ka, nga na kay gibuhat nga dili maayo, atubangan sa Ginoo. Kay, I do believe mga igsoon, once we have the Holy Spirit, kabalo man ka nga nakasa ka, kay konbiktaron ka, kabantay mo nga murag magag na konsensya or something, anak. Kabantay mo mga igsoon, tungod na kay, naang balaang Espiritu Santo nimo, ug ang balaang Espiritu Santo, dili mo tolerate og sala. Mao na nga sa panahon nga nakahimo kag sala nga tinuyuan, kay makasala man ta pero di lang tuyoon. What I mean is kanang tinuyuan ba voluntaryo, nagplano nimo, giplanuhan nimo, no? Or I mean giplanuhan nimo paghimo og sala igsoon niya. Na may Holy Spirit konbiktaron ka, mao na nga naay kastigo. Kastigohon ka, ang purpose mga igsoon para mapukaw ta, makaamgo ta, no? Pero ningon ri apan wala ninyo panumbalinga ang kastigo. Okay? Next line, gilisod-lisod kamo niya pag-ayo, apan nagdumili gyapon kamo sa pagkat-on. So naday kalisdanan igsoon, naay kalisod nga gitugot sa Ginoo kanato tungod kay di ta matinud-anon. Naay kalisod nga gitugot sa Ginoo mga igsoon kay di ta faithful ni Lord. Unya iyang purpose sa kalisod igsoon aron ta makakat-on, no? Aron makakat-on ta ba kay tungod manggod ni kay na ako gibuhat ka dili maayo na makat-on na ni may mong sala ba, no? Because I believe igsoon the moment nga mahimo tang dili matinud-anon sa Ginoo, makasala ta, na failed ta na. Once gi-failed na to si Lord igsoon, meaning din ata matinud-anon niya. Nya mao nang usahay magpadala ang Ginoo kalisdanan. Problema tas financial, problema sa pamilya, gubot ang panimalay, na mga pangitabo, balatian baron sa pisikal, or unsa nga mga klase sa kalisdanan, magkalisod-lisod ka. Ngano man, kay gusto si Lord makakat-on ka. Kay na kay gihimo nga butang nga mainungdan nga di ka matinud-anon sa Ginoo, no? Sa ato pa day mga igsoon, dili day na aksidente ang pagkastigo, kasakit. Dili aksidente igsoon ang gitawag og kalisdanan. Naay kastigo, naay kalisdanan igsoon, naay mga dagkong problema nga atong nasinati tungod kay consequence sa atong dili pagkamatinud-anon sa Ginoo. Kaya ang purpose ana igsoon makaamgo ta, and then kaning next line kaning gilisod-lisod tas Ginoo tungod kay nakasala ta, aron makakat-on ta, makakuha tag lesson, mobangon ta kay nakasala ta, and then kana nga lesson atong i-apply sa atong pagbangon, dala-dala na nato ang lesson igsoon for us to become a better person, no? Kay bisan ako igsoon wala ako naingani karon, gracias sa Ginoo, kung wala po ko yung mga time sa una kaniadto nga nadagma ko ning bangon ko, din akong nakakaton ko sa kong mga mali igsoon, no? Sa una lang mga igsoon, no? Bag-o pa ko sa ministry, yes, bag-o pa minaminyo sa kong asawa igsoon niya, wa man mining agyan ang uyab-uyab, no? Mao na nga 1 year nag roller coaster among kinabuhi mga igsoon, nakasala ko kanang mainit akong ubaw kay ako malditom ko sa una mga igsoon, kay balo na mo nga adik ko kanedto kani akong buslot ng bungbong, kay pura di pa ako ka-control sa akong emotion, sa akong anger, kay isog akong asawa, kay ilungga ako pod, kay tausog akong kaliwat. So mao na murag nag-abangga ang mga isog, but salamat sa Holy Spirit kay gipaamgo ko, nakakad-on ko sa akong sala karon, linaw pas kuan, boring kay wala away kinaburingan kay ano man nakakad-on mi sa among sayop, no? Nakakad-on mi nya na ay mga times nga na misunderstanding na mo, wala dyan mo pataas og tingog, magyayag pa ubos, no? Mao na nga malinawon kay ngano nakakaton mi, no? Na ako'y mga kapakyasan sa una igsoon, but ning bangon ko nya akong gikatunan, gikuha nako ang lesson. I learned from my mistakes before, and then that lessons that I've learned igsoon, I apply it, no? Akong gi-apply karon ug mao na hinungdan nga wala nay kagubot.
malinaw na mong pamilya o mong kaminyo, no? Naay mga kalisdanan igsoon, no? Naay mga kasakit kanang kastigo igsoon, sakit na. Amen. Murag tagibunalan ana. Ngano man tungod kay di ta matinud-anon sa tong amahang langit nun. Pero ang purpose sa kastigo o kalisdanan aron makaamgot, aron makakat-on ta sa atong sayop. Amen. Dapat gyud laing purpose igsoon, no? Ang purpose sa kastiguhon ta kay nakasala ta aron manumbaling ta ba nang makakat-on makuratan. Uy, manumbaling ta ba? What I mean is ang pasabot sa pulong sa Ginoo mga igsoon kana bitong makaamgo ka. Uy, nakasala man day ko. Mao ning gikastigo ko. Mao na ni akong kinabuhi na imong miserable kay na ako gibuhat nga di maayo. Bisag kabalo ko nga sala ni kay anak ko kus Ginoo, kabalo na ko sa kamatuan pero akong gihimo gikastigo ka, gibunal-bunalan ka sa Ginoo. Aron makaamgo ka. Ikaduha igsoon, lisod-lisoron ta sa Ginoo. Naay kalisdanan mga igsoon nga dili aksidente. Naay kalisdanan igsoon nga makaingon ta nga ngano man unsa man ngano man wala na siya igsoon dili na aksidente kun dili gi-set up ni Lord, gitugot ni Lord ang kalisdanan ngano man aron makakat-on ta kay nakasala lagi ta. Amen. Nakasala ta. No mao nay una. Ay ikaduha ang una igsoon nganong gitugot sa Ginoo ang kastigo tungod kay nakasala ta. Ikastigo taron makaamgo ta. Ikaduha gitugot sa Ginoong kalisdanan na adyoy kalisod problema bugat kay problema maglibog ka ngano man aron makakat-on ka kay tinuod igsoon di ta makarealize atong sayop kung walay consequence. Right after sa consequence diha na to ma-realize nanata sa consequence ba. What I mean is nanata sa consequence diha na to ma-realize tungod yun kay na ako gihimo nagtuman maggusto kong gusto gipalabi na ko kung pagbati nagpadala ko sa kwarta, nagpadala ko sa kailibgon sa unod, nagpadala ko sa kalibutanong kalipay, mao na ni karon, naglisod-lisod ko. Kabantay mo? And then gusto si Lord nga makakat-on ta sa kalisdanan, no? Unsay purpose sa kalisod? Aron makakat-on ta sa atong kalisdanan. Apan niingon ang pulong sa Ginoo apan nagdumili gyapon kamo. Next line, gahi kamog ulo og nagdumili kamo paginulsol. Pinakalas nga gi-mention diri paginulsol. Sometimes igsoon itugot sa Ginoo ang kastigo sakit, no? Pareha na ko na ako'y anak makasala na kastiguhon bunalan sakit na. Walay kastigo igsoon nga malipay ang tao. Walay kastigo igsoon nga dili mapaaray. Once we say kastigo igsoon latuson ta sa Ginoo. Kay ngano man ingon ang pulong sa Ginoo nga ang mga giila niyang anak iya jud ang kastiguhon kung makasala. Praise the Lord kung nagtan-aw ka karon igsoon nga gikastigo ka sa Ginoo palangga ka ni Lord, no? Again, ang balikon, na mga times, ikson nga itugot ni Lord, tungod sa atong dili pagkamatinudanon, kastiguhon ta, sakit kayo. Next is, lisod-lisoron ta, no? Gilisod-lisod ka mo niya pag-ayo. Napadyo yung word nga pag-ayo. As in, grabe nga kalisod. Magkautang-utang ka. Mangutang na lang karon ibayad sa utang o karon wa ka na himutang. Di ba? Grabing kalisdanan na mga ikson nga naman, kinakasala ka. Kaya gusto si Lord nga, diha sa tumang kalisod nimo makakuha kag leksyon na sa ingon na aron makakat-on kamo makakat-on ta igsoon sa lesson. Amen. Mao na ikaduha mga igsoon, una aron makaamgo ta gikastigo ta gilisod-lisod ta aron makakat-on ta. Niya ang pinakalas mga igsoon aron ta maghinulsol. Gibutang sa las ang paghinulsol. O kabalo ba mga igsoon nga ang pasabotan ng paghinulsol is mutalikod na ka sa imong gibuhat nga dautan. Ang genuine repentance is unsa man ang imong gibuhat nga sala nga wa malipay ang Ginoo kabalo ka na. Once mangay kag pasaylo sa Ginoo ang paghinulsol mangay kag pasaylo sa Ginoo. Imong giangkon imong sala unya di na nimo balikan mao nay paghinulsol. Ug ang tinuod mao ni hangtod dili nimo hinulsulan ang imong sala. Hangtod igsoon dili nimo mabatunan ang tinud-anay nga paghinulsol. Ang tinud-anay nga paghinulsol mga igsoon dili na hilak ra kutob na uban kay makita tag tawo nga nakasala. Nya imong makita inigsimba nga grabing hilak. Hilak nagtuto na ba? Ang luha niya nag-abot ng sipon og luha niya nagluhod dito naganana pag sa mindo. Ginoo, Ginoo. Igsoon ayaw pagtuo nga naghinulsol na. No? Kay kung muuli gali na siya igsoon niya, maura gyapon niyang kinabuhi, wa na naginulsol, nagbasol ra to. Ang tinuod nga paginulsol, minghilak, ningdool sa Ginoo, ni angkon siyang sala, iyang gikumpisal sa Ginoo. Pagawas niya simbahan, wa na niya buhata, maunay paginulsol. Amen.
igsoon na ay mga panahon nga once dili ta honest sa Ginoo, dili ta matinud-anon, itugot sa Ginoo ang pagkastigo og ang gitawag og kalisdanan. Ang pinaka-purpose ni Lord aron maginulsol ta, aron mo balik tas Ginoo. Amen. Og hangto dili ka maginulsol sa atong sala, magpabilin ang kalisdanan nato, magpabilin ang kastigo, magpabilin ang dagkong problema. Hangtod atong kinabuhi nahimong miserable, makaingon ta gidi malas-malas naman ni atong kinabuhi, wa man tay malas og swerte, no? Blessed ra man ta pirmi. Pero nganong grabe naman ang lisura, grabe naman yung dakuha sa kong utang, daghang kay Judith, naglibog na ko, napay bana na kong palahubog, napay mga anak na kong mga badlungon, grabe gikapoy na ko, gikapoy ka. Di gyud na mawaig son, di na muundang ang kalisdanan, di na muundang ang mga dagkong problema nimo, di na muundang ang pagkastigo hangtod di ka maginulsol. Kaya ang very purpose ni Lord, piton ka sa Ginoo. Piton ka sa Ginoo, muduol ka sa Ginoo mga igsoon. Parehan ako. Kung wa pa ko giingnan sa akong ginikanan nga irehab ko, wa ko muduol sa Ginoo. Naay mga sakit nga pangitabo sa tong kinabuhi igsoon, nga di nimo gusto. Naay mga lisod kay nga pangitabo sa tong kinabuhi nga dili ta gusto. Pero itugot sa Ginoo aron maghinulsol ta kay nakabuhat ta og dili maayos tubangan sa Ginoo. Amen. Ug hangtod dili ka maghinulsol, magpabili na ang imong kalisdanan. Nga imong kinabuhi daw grabe ka miserable, makaluluoy. Luoy pasta nang luoy. No? Ngano man na? Tungod kay nakay gihimo nga dili maayo nya wa ka naghinulsol. Apan sa diyang maghinulsol ka, pasayloon ka sa Ginoo mga igsoon. And then after that, kanong daw atong kanta nga Heal Our Land? Mao ni, if my people who are called by my name, ako mga katawhan gitawag sa kong ngalan, magpaubos, di ba? Muangkon sa sala, di ba? Unya mubiya, mutalikod sa ilang binuhatang dautan, unya ako maminaw sa langit ug akong ayuho ng iyang yuta. Ang ilang yuta, kabantay mo ibalik na ko ang kadagaya. Ang gupasabutan na maigsoon, sadang maghinulsol ta sa tong sala. Sadang atong ang kuno na tong mali, di sa tigig dagag alibay, di sige rason nya, sige pasalipod og mga basta daghanag mga alibay, mga rason. Di mo angay ang ginawa na angkuna. Once atong ang kuno na tong sala, mangayo tag pasaylo, muduol sa Ginoo magpaubos, talikdan atong binuhatang dautan. Ibalik ang kadagaya sa atong kinabuhi, sa atong pamilya. Mawala ang kalisdanan, mulurang. Mulurang ang mga unos, mga igsoon. Mawala ang pagkastigo, kay nga naman, naghinulsol naman ka. Again, naay mga may tabo gid sa itong kinabuhi, mga igsoon, nga di ka kabalibad. Kung naa kay gibuhat nga, mahinungdan nga dili ka matinud-anon sa Ginoo. Labi na ang uban, naay gibuhat nga hidden bitaw, kanang private sin ba? Na kay gibuhat nga patago, pasikreto nga sala. Nga walay nakakita, pero way natago sa Ginoo. Mao nang matinga ang ubang mga tao, nganong naglisod-lisod man ni si Kuan? Nganong luoy naman yung kinabuhi ni brother Kuan, ni sister Kuan, mga ano naman ni nga, grabe na, murag miserable na mga kayo, lisura naman nilang kinabuhi nga mga kwartahan, man ni kanadto, nganong luoy naman kayo, mura na magmakililimos karon. Pero wala kita nakita nga di mayo, tungod kay na sila gibuhat nga sala sa tago, pero nakitaan sa Ginoo. Amen? Mao nang giatugot sa Ginoong pagkastigo, bunalan. Ang anak nga pinangga, bunalan, aron makaamgo, aron makakaton, aron makabalo nga nakasala siya. Kay kung way kastigo, magpadayon ka pagpakasala. Di ka makaibaw nga nakasala ka. Ang bata di makabalo kung nakasala siya, kung di bunalan. Mao na'y kastigo. Sugod tag sa dili igsoon, once makasala ta niya, kabalon tas kamaturan, kastiguhon tas Ginoo. Part na siyang pagigugma. And after that, itugot sa Ginoo ang lisod, kalisdanan. Naay lisod-lisuron ta pag-ayo, matod pa sa pulong sa Ginoo sa Jeremiah igsoon. Lisod-lisuron ta pag-ayo, aron makakaton ta. Pinakalas, aron maghinulsol ta. Amen? Pahinulsolon deta. Kung di ta maghinulsol igsoon, magpabilin ang kalisdanan, magpabilin ang mga dagkong problema, no? Naa ang consequent no, luoy kay ka, no? Apan kung maghinulsol ka, tinud na yung paghinulsol mo, biya na kas binuhatang dautan, ayuhon sa Ginoo ang imong kinabuhi, ayuhon sa Ginoo imong pamilya, ayuhon sa Ginoo imong negosyo, mo lambo, mo asenso, mo uswag ka. Amen. Nga naman, naginulsol man ka. Amen. Apan, hangtod, dili ka maginulsol. Magpadayon ka nga mag-antos sa kalisdanan. Ang utang, magsigig paningil kada adlaw.
No, maglayas-layas na lang ka, wa ka kabaw, magsige na lang kag pamutbot. Ning samot na imong utang kay imong sala sa Ginoo. Sige na lang kag pamakak. Mao ni dagang kalibay, no? Luoy kay imong kinabay ano man, naamang kog kay nahimong sala nya wa ka na ginulsol. Ang yawi igsuon para sa kayuhan, ang yawi sa kalinaw ug kalipay, ang yawi sa panalangin maginulsol ra. Amen. 2 Chronicles 7:14, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and forgive their sins and heal their land. Ayuhon ako ang ilang yuta, pasayloon ako sa ilang mga sala, pag hinulsol ra ang Yahweh. Kung di ta maghinulsol, sige kag tago-tago sa imong sala, igsoon, di ka mahawas sa kalisod. Di ka mahawas sa imong dagkong problema, di ka mahawas sa imong utang nga naglaundok. Ginapala, ginapiko. Apan kung magpaubos ta, maghinulsol, muduol sa Ginoo, muangkon sa atong sala, din imong giablihan ang pultahan sa panalangin. Naay gitawag og kaayuhan, naay kalinaw og kalipay nga atong matagamtaman. Kay ngano man ato manggiangkon atong sala na ginulsol ta ning biya ta sa atong binuhatan nga wa nalipay ang Ginoo. Ana ra day igsoon. So, naaday gyoy mga times sa atong kinabuhi nga itugot sa Ginoo nga kalisdanan bitaw lisod-lisuron ta. Grabe, naningkamot ka niya, palpak kanunay, maningkamot ka, palpak na pod. As in, bati kayo. All of our decision, igsoon, mo ending og disappointment, luoy kayo, nga naman na. Tungod na kay naa kay gihimo nga wa nalipay ang Ginoo, pero wa jud ka naginulsol. Nagpaas-ip ra ka nga wa ka nakasala. Nagpakita ka sa mga tao nga di ka guilty. Mao nang hinungdan nga malunod ka sa kalisdanan. Malumos ka igsoon sa mga kasakit. Apan kung ikaw, kung kita muduol sa Ginoo, maghinulsol, talikdan ang binuhatang dautan, ibalik sa Ginoo ang kadagaya sa atong kinabuhi. Ibalik sa Ginoo ang kalinaw, kalipay, i-repair ni Lord ayuhon ang atong kinabuhi. Amen. So dita pwede din mo question igsoon sa Ginoo. Lord, ngano man ning kalisdanan mo? Lord, ngano man ning ngani no? Just try to check or evaluate, examine yourselves kung wa ba kay nahimo sa Ginoo nga nakapasakit niya, nga mao'y hinungdan nga di ka matinud-anon. Kay kung naa kay mainumduman, I believe the Holy Spirit will convex you, will speak to you right now. Kung naa kay mainumduman nga naa man day kay hidden sin, unconfessed sin, kung naa kay nahinumduman, then maunay rason nga nung nakas kalisdanan o kasakitan tungod kay wala day ka naginulsol. Apan kung imo na ang kuno nimong sala, paubos ka niya, magkat-on ka sa mga failures nimo. Kaluyan kas Ginoo, pasayloon tas Ginoo. Ayuhon ang atong kinabuhi. Ibalik ang kalipay, kalinaw, panagiusa sa atong pamilya. Ibalik ang nindot nga dagan sa imong negosyo. Ibalik ang pabor sa imong trabaho. Ibalik ang mga pinastahi nga protection sa imong kinabuhi, ang maing panglawas nga numan. Kay naginulsol naman ka. Ang pabor ni Lord mabalik sa imo ha. Amen. So mao niya mensahe sa Ginoo igsoon. Ako mga igsoon, wala ko kailan ninyo. Daghan man mo nananaw ron mga followers, daghan mo. Wa ko kailan ninyo, but if ever there is someone who are watching this time nga na-remind ka ba nga nadjog ko gihimo Pastor Brad nga mainungdan nga di ko matindano ni Lord. Pero ako ning gitago-taguan, then ayaw lang pagdugay-dugay. Ikumpisal na sa Ginoo. Ikumpisal sa Ginoo ang kunay mong sala pag ginulsol niya. Kat-uni ang imuhang mga sayop. I-apply karon. That way pasayloon ka sa Ginoo, ibalik sa Ginoo ang pagkanindot sa imong kinabuhi. Amen. Ana ra no, ayaw sige tago. Sigun saon ni Maigsoon imo nang tago-taguan, di na nimo hinulsulan igsoon. Magpaas-ip ka nga o kay sala. Ikaw ra po'y mag-antos sa kalisdanan o kasakitan. Igsoon, lami kayong plano sa Ginoo sa itong kinabuhi. To give us a hope and a future, not to harm us. Amen? Nindot kayo, di na nimo makuha ng nindot nga kaugmaon. Kung dili nimo ikumpisal imong sala sa Ginoo. Amen? Walay blessing, walay breakthrough, walay favor. Kung katago-tago ka diha. Ang kuna na,
Yang kanang imong giangkon nga sala, buhi talikdi. Naibuhaton si Lord sa imong kinabuhi. Amen? So, if ever nagtanaw mo karon nga naa mo sa tumang kalisdanan, tumang kasakit, nga grabe kayo, grabe na kalisod ang imong kinabuhi, then try to evaluate or examine yourselves. Base na kay gihimo nga mahinungdan nga di ka matinud-anon sa Ginoo ingon nga imong anak. Nga anak kaniya. And then kung imo na nang ma-realize karon, pangayo lag pasaylo, paginulsol. Kayang to di ka maginulsol, di mo undang ang kalisdanan, ang kalisod, ang pagkastigo nimo. Apan kung imo nang ang kunon imong sala, maginulsol ka, ikalipay na sa Ginoo, pasayloon ka, ibalik ang kaayuhan, kalinaw, kalipay sa imong kinabuhi, pabor sa Ginoo. Ang imong pamilya na ipanaghiusa, maluwas pa na, posible ang imong tibok panimalay, no? Naay breakthrough sa imong kinabuhi. Nga naman, once imong ang kunon imong sala, no? Apan kung dili nimo ang kunon, sige lang kagtago, ikaw ra po'y mag-antos sa kalisod. Amen. Sikreto para malinawon ka, unyamahan ay og maplastar imong kinabuhi og ihatod ka sa maayong kaugmaon. Unsa man imong sala igsoon, ayaw tagui, hinulsuli. Duol sa Ginoo kat-uni ang imong sayop. I-apply karon for you to become a better person, and aside from that, i-bless ka ni Lord. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you for your word tonight. Salamat Lord nga imo ming gipainumduman Ginoo nga dili tanang kalisdanan, tanang kasakit Ginoo, pagkastigo Ginoo, or grabe kadagkong problema Ginoo, aksidente. Kundi naagyoy mga times nga itugot nimo ang mga dagkong problema, itugot nimong kasakit ug kalisdanan nga lisod jud kaayo. Tungod kay naa day may gihimo nga mahinungdan nga di may matinud-ano nimo. Kay ikaw nga Dios, gusto ka kang imong mga kaanakan magmatinud-ano nimo, ingon nga ikaw matinud-anon ka namo kanunay. Mao na hinungdan Ginoo nga imo ming gitawag sa paghinulsol. Kay kung di gyud mi maghinulsol, di mi mo angkon sa mong sala, magpadayon mi nga lubog sa mga dagkong utang. Magpadayon mi Ginoo nga naas kalisdanan Ginoo. Miserable ang among kinabuhi Ginoo kung among taguan among sala. So Lord, salamat sa imong mensahe. Thank you Holy Spirit for your presence and for your word tonight. Salamat Lord nga imo ming lamdagan karong kagabion ug imo ming gipasabot nga mao na hinungdan nga naay gikastigo day minimo. Imo ming gipasabot nga mao day hinungdan nga naay kalisdanan, problema, naay unos kay tungod day sa among gihimo nga di maayo. Mao nang imo ming gitawag karon sa paghinulsol. So Lord God, ako nagaampo nga ang tanan nga nagtan-aw ug naminaw karon Lord. If ever naa sila karon Ginoo sa kalisdanan, naa sila karon sa tumang kasakit, naa sila karon Ginoo sa grabe nga consequence Ginoo, tungod kay naa de sila sala nga wa hinulsuli. Ako nagaampo Lord God nga ikaw allow sa imong balang Espiritu Santo nga magakonbiktar kanila ug dalhon sila sa paghinulsol. Kay hangto dili sila maginulsol Ginoo. Dili kami maginulsol, dili mo buhawa Ginoo ang kalisdanan, makaluluoy kami Ginoo. Lord, imo ming mga anak, that is why you allow trials, you allow storms para mapukaw mi Ginoo. Kay di man mi mapukaw kung hayahaysan. So Lord, salamat sa imong mensahe nga nakakat-on mi karong kagabion. Panalangini ang tanang mga viewers karon Ginoo. Ako nagaampo Lord sa tanang mga viewers karon na mati bisan pa sa mag-replay ani unya Ginoo. Unsa man ang ilang mga problema karon wa ko masayo da panang tanan dayag nimo. Lord God, i-bless sila. I declare financial breakthrough. I declare, Lord God, healing sa tanang nagtanaw karon na balatian physically and emotionally. Among gideklarar ang imong pulong nga pinagi sa imong labod na ayaw mi in Jesus mighty name. Walay na balatian karon Ginoo nga magpabilin nga masakiton, kundi among gideklarar karon Lord God according to your word nga pinaagi sa imong mga labod Ginoo, mga lapdos Ginoo, mga samad, maayo ang tanan Ginoo nga masakiton karon, especially sa emotionally Ginoo. Nga dili maayo og doktor apan maayo nimo. And Lord, ako nagaampo Ginoo sa tanang viewers karon nga nag-desire og kaluwasan sa tibok pamilya. I declare complete salvation to their whole family. Sa tanang nagtan-aw karon Ginoo nga gapos pa sa mga ini addiction nga wa ka malipay. I declare deliverance, I declare transformation in Jesus name. Sa tanang mga backslider nga nalayo na nimo, nag-uga na ilang relasyon nimo, mangita kag paagi Ginoo para mo balik sila Ginoo. Ay gitugot Lord God nga mabalikan mi nimo nga nalayo nimo.
apan tuguti nga mabalikan minimo nga andaming tanan. Sa tanan, Lord, nga naay mga negosyo karon i-bless, Lord God. I declare, Lord God, imong palambuon, pauswagon sa pangalan ni Jesus, o mahimo sad silang matinud-ano nimo, knowing nga ang tanan nga naa mo gipiyal ra nimo. Sa tanan nga naay trabaho, Lord God, I declare favor, protection, promotion in Jesus mighty name. Tanan-tanan, Lord God, nga nagtan-aw karon Ginoo nga adunay mga troubles or mga struggles sa una, I declare peace of mind in Jesus name. Sa tanan, Lord God, nga mga adik og scatter nga gusto na mo gawas, I declare deliverance in Jesus name. Mga bugto ang mga gapos ni Satanas sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Ninitag namong ang kuno ng kadaugan, milagro, kagawasan, panalangin. Among ang kuno ng mga kaibulungang butang gikan ka ni mga muning dawaton uban sa pagtuo. Himo alamang ning angayan Ginoo kapialan. Mao kini among pag-ampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan ug gisiliyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise the Lord. Ay, that's all for tonight, mga igsoon. Namatay na katunan diha. Bitaw. Salamat sa iyong pakiguban nako, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, and thank you kayo sa tanan. Akong ibalik ang tanang himaya sa tumbuhi nga Diyos, and I declare and I pray that tonight sa atong pag-rest, pag mga tulog ubanan tas Ginoo, iyang presensya, ang iyang balang dugo magatabon kanato para safe and sound tanga mo mata. And especially sa tanang mga OFW nga lain og oras karon adlawan ron diyan ang trabaho mo, I declare protection ni Lord, favor ni Lord, inyong mga buhat sa kamot i-bless ni Lord, inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo aron ihatod mo sa kadaugan ug kalampusan. Favor sa mga amo ninyo in Jesus name. Amen. So that's all for tonight. See you again tomorrow or next time. Basta bakante ko, di lang ko makasaad, no? Kay kabalo mong busy ko. Pero once makabakante ko, automatic mag-live ka. Again, that's all for tonight. Kanunay lang tang ampo uban sa pag-amping aron makabanti ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung na may times igsoon nga mo madagma ta, bangon, pamapha, padayon hangtod maangkon ang kinabuhing dayon. No? So, good night everyone. See you next time. To God be all the glory. Anyway, YouTube channel, please subscribe.